Usahay, dili ang lawas ang unang kapuyon, kundili ang kalag nga dugay ng nagsigi og sa tanan. Sa kalibutan nga pirming nagdali, murag nahadlok na tamuhinay. Maunang usahay, kinahanglan ta mawala kadyot. Dili aron mudagan, kundili aron maminaw sa kahilom nga dugay na natong gibiyaan. Sa usa ka camping ground nga gilukop sa hangin, kahayag ug kalinaw. Hinay nga mahinumduman nimo nga dili day ka makina. Kapuyon pod ka. Ug pwede ra di ay nga muhunong, muginhawa, ug mupahaway. Kay usahay ang pag-disconnect sa kalibutan, maudi ay ang paagi aron makabalik ka sa imong kaugalingon.